Oy, dili mo na day munggos. Grabe sili be. Oh, naman, munggos. Mga munggos kasi mong naw. Unsa man sila nimo bi? Kadagan ang pura na sila be. Klaro naglawas ni Ken og dirami oh. Lain nung naong di ang lawas. Pero naman nimo nga nagsunod man sad mi sa imong naw. Kaya, wala man ba. Wala oh. Ninyo? Ah. Ako. Sabi mo dali no nang maglihit. Ah, milig sili mga galo. Ah. Anga, agaw na. Yo, what's up mga agaw? So karon, magtiwas tag kuan na natong pabot. Nato ning ilusa dugma. Kay may tipo. Sipo. Naw ra di mayo. Ang naong nalay di mayo. Happy tigil mo human atong kuan. Maratos. Pero tong maraton no, nagyaka. Naglubog kay usa ka na po lunod. Ato sa nito ason mga agaw, diasa mo? Ha? Sa boss, sa mga trabaho ni boss. Trabaho ko sa Gianas Pambot agan kay masabot man, lisod. Lisod. Lisod pastong naong. Ah, may bungkag mga gaon, magluto tag munggos, kanay karne. Atong lutuan na mga trabahante kay murag ipanggutom na ni. Big, kung nakita kasi mo uyab, basta mo nung paghilat. Oy, dili mo na day munggos. Grabe sili be. Mga munggos kasi mong naong. Dali, dali mo dali. Unsa man sila nimo bi? Kadagan ang pura na sila be. Klaro naglawas ni Ken og dirami oh. Kaon sa tag munggos nga dili. Naglaing lawas, bate o kaya mga naong. Laing lawas, lain nung naong di ang lawas. Pero naman nimo nga nagsunod man sad mi sa imong naong. Lain naman nimo gikaw ra di kasabihan. Sabaye di ko yung siguro kay gusto na ko pahuway. Grabe mo nang bata. Magkaon ko tagsag kanang oy. Bisag tulo lang kong sili ba. Limit lang sa tao eh. Triyot doon. Kanilang. Dagan man. Lang mo dagan man gyapon ha. Dagan gyud pang ginabi. Ito may lawat tunga lang ba? Mga agaw, rato putahe. Kung nagay mo kanang dagyaw-dagyaw, munggos dayon. Eh para di magyaw-yaw ang dagyaw. Moro man ginay madali pod. Munggos. Dali, bertubong. Pansit eh. Pansit. Pansit eh. Asa ko tuo. Mga agaw, gamay sa vitamin sa kay batay. Apet naman pudlong nga ni. Murag kwaon ang ni Miss Marat. Kulit na ako lagi. Karne munggos. Atong sunero ro si Coco Martin kay matay naglaan pa kalibutan ah. Ah, ate, bang ka pa? Ako yung palutoon. Di ko pa muluto. Eh bisag lain lawas ba. Diwas ka, kuya, og heblaro ka, dito ka tuloy. Hunok ampok na ba? Ah, Di lagi ko kumamuluto. Ah! Gawin mo. Anak naman mong kamot ba? Pason. Akla ba, akla. What's up, Pag-snap? Ay, lata na ba? ba? Oh mga gaon, diya sa mo kay magluto sa ko. Goodbye tomorrow morning. Mga gaon, maglata na tas munggos. After 50 ka oras, ato na ning haonon. Mga gaon, ni balin tag isbat kay kusog kay guwan ganiya. Nilabay na 50 ka oras, ato na ning tanawon. Asos, kamain sa ito eh. Mga gaon, okay na ni, ato na ning haonon. Mga gaon, mag-cooking show na ko, mantika. Sunod yung ampog, ang karne sa baboy ilunod. Yara ang karne sa baboy. Gaya ba? Paso ta! Kung mangita mong bulitik, nagpagwapo pa ron, ra! Ataw kay tornado magaon kay si bulitik nagsunset. Sunod yung ampog, ang lamas ilunod! Yara ang lamas. Ataw kay tornado mga gaon! Sunod yung ampog ang vitamins ilunod. Diara ang vitamins, walay lami ang kinabuhi ug way sili. Wow! Dili kayo daghan atong vitamins ron mga gaon kay naglain ko na ilang mga lawas. Atong itornado mga gaon. Sunod yung ampog ang munggos ilunod. Diara ang munggos. Atong itornado mga gaon. Sunod yung ampog ang paratimpla ilunod. Kompleto recados. Atong itornado mga gaon. Sunod yung ampog ang paratoppings ilunod. Diara. Atong itornado mga gaon. Sunod yung ampog dilawi. Kung okay na ba ito panglasa. Nanay karne. Miya sili eh. Okay ra ba ito panglasa? Okay na ni mga gaon, sampi na. Wow! Mga gaon, bobo na! Pagka lami sa munggos. Lansang lagi. Lansang. Numero 2 media ba? Kaya, kaya man ba? Wala mo. Ngingyo. Ah. Hakop. Ano? Ngili yung sili. Sabi mo sili no na maglihit. Pangita ka. Muna lami kaon mga kaon kulamos ba? Kulamosay ba? Grabe, kadako ang kanang magdagdugan. Magibuit-buit mo kamo. Namili yung sili si baby eh. Masilya gaon. Nagnihit mo bukod. So, ginawa po yun na hanggo. Ito gahapon yung labi. Labi ka? Hang, amo po mukhang. Bitaw. Ano yun ang Pinoy? Ako po. Ah. Namili na sili oh. Ah. Ah, mili sili mga gano'n. Ah. Ah, gaon. Ego sikot tiad. Grabe oh. Wala grabe, di lang sili nagipili ka ay. Ang unod, awa ka na subak ba? Gibantayan sa ko eh. Sorry na we. May ikaw nga, tingnan mi agad oh. Ngunit ang sili ba? oh. Wala grabe ting manli oh. Wala wala sili. Papas! Sili oh. Ikaw sila ka, ang kalamat kay tigluto, di ka ganahan mo kaon. Di naman na mo ganahan mo undang lagi oh. Ni klaro. May kusinero may klaro. Papas, papas mga kaon, papas. Mga gaon, lidig na. Wow!